The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 12:8-10. Concerning this thing I pleaded with the Lord 3 times that it might depart from me. And he said to me, My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. 1 Corinthians 2:1-5. And I, brethren, when I came to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. I was with you in weakness, in fear, and in much trembling. And my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. In Psalm 147:3-5, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. In Psalm 145:13-14, Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. The Lord upholds all who fall, and raises up all who are bowed down. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, let us examine ourselves first before we start, and atong susihon kung ana ba kitay mga sala nga nahimo nining adlaw o hangtod ni higayuna. Kining maong mga sala, kundi nato isugid ngadto sa Dios kamahan, mahimo lamang babag sa atong pagtuon, busa. Let us use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique, na nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na ikaw andam no sab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit kagiyawhag ka nga imong gamiton kanang imong free will and make the most important decision sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gigahin kanamo alang sa among pagtuon sa imong pulong.
Salamat sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makausap pa. O ganiha kami sa mayong panglawas, skill pa kini o napa kami lantip nga pagpanabot, among panghisip kining tanan, gumikan lamang sa imong grasya. Dili kami takos niini. Ubani kami, O Diyos, sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, ug sa ato mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na sa nining atong Bible study nining adlaw. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Ang pagtulunan kini, doktrina kini, bahin sa sala. Okay? Now, ato ipadayon, diyan kita mo hunong kagahapon. Okay, higala. Ayaw pag una-una sa pag-ingon og nga naman di ay og mga tutas impyerno, bibo maghadidto, ayaw og sultiana, kay wa pa karaba makaadto. So wa kay idea. So dinhi kita mo hunong kagahapon. Okay? Now, ayaw gid pagsulti niadto. Ayaw. Kay moingon ko pagkagrabe naman po nimo. Naghimo ka nag-usa ka kahimtang nga wa pa gani ka kaybaog unsay tinuod gyud nga kahimtang. Lisura gyud ang tao, no? Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao nang nagtuon ta og Bible. Aron ato nga masabtan og klaro kung unsa ni mga kahimtanga. Now, naibaw ka bag unsa gyud kahimtang sa impyerno? Kaya na may uban diha nga mo insistir gyud sila nga bahala na. Yes, bisan gisang iyawa na sila, gipaklaruhan na sila, gipatinawa na gyud bahin sa kaluwasan, but still they refuse. So mao na nga ako kang paybawon kung unsa gyud ang kahimtang sa impyerno. Well, gumikan kini sa atong pagtuon sa balaang kasulatan nga gikanlag Bible. Naibaw tag unsa gyud kahimtang sa impyerno. Well, umingon ka og bahala nagmoadto kay bibo man didto. Now ako kang ingnon karon nga dili ra ba gyud bibo didto, dili. Ang gisgutan sa Biblia, paminaw. Ang gisgutan sa Biblia bahin sa impyerno, dili ra ba gyud bibo didto. Nakadungog ka, dili bibo. Tingali, imong gipakaingon og bibo didto kay tuwa may mga pagtiyabaw, tuwa ay mga pagpaninggit, mga pagkagot, mga ngipon, mga pag-ago, o uban pang mga makahahadlo, makuyaw, o makalilisa nga pagkaguliyang sa mga tao nga gipang tambog dito. No, natingali ang imong giingog bibo. Dili bibo sa impyerno, suma sa imong giingon. Dili. Ang tinuod, makalilisang ang kahimtang didto sa impyerno kana sumala sa gihulagway o gidescribe sa Biblia. So, para tingali nimo didto sa impyerno bibo, ingnon kanako pag-usab nga dili bibo didto. Labing klaro, ang sultis Biblia di gyud bibo didto sa impyerno. So, kung para nimo bibo didto na imo na ng problema. Okay? Now, inigabot nimo didto, ayaw gyud kog sangpita kay siguro magyug kung wa didto
Di magyugpog kumukuyog, di mo kay, di man ko ibutang sa akong Dios dito. Nakasabot ka? Ang nakagrabe yun dito, kay ang mga dili magtotoo, unbelievers, nga mo'y ilang dayon na kana nga destino, makahinumdum sa mga hitabo nila, samtang didto pa sila sa kalibutan. Makahinumdum kini sila nga nakadungog sila nining atong gisgutan karon. Moingon ni sila, ako man rong nadunggan dito sa Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube ni atong sa batong pitsaha. Ako man lang tong baliwa, gipakaingon ko manggod tong dili importante na karon. Unsao naman to? Awan na. Awan na ko'y mahimo kay awahin naman. Tinood na, awahin na. Apan kadtong mga magtutuo, ato usab nga nahibaw-an nga tuan naman sila sa langit during the tribulation period. Ang kining tribulation period mo ni mubanos sa pagsakgaw. It will immediately follow the rapture of the church. So, kadtong mga magtotoo nga tuan sa langit during the tribulation period, di na to sila makahinumdom sa mga panghitabo din sa kalibutan. Di na. Na mag-uubang mga magtotoo, there are some believers nga mangutanaw, mahimo ba itong mutanaw sa mga hitabo atol sa tribulation? Mahimo ba kunod silang muli-li ba gikan sa langit unsa nay kalaki sa mga unbelievers din sa yuta? No. Unsa man pugoy li-lio nimo dinhi sa kalibutan, tanaw nimo tong imo mga kontra samtang dinhi sa kalibutan nga nagkapuliki na ug muli-li mo ako gyud mo itok mo na mo balik. Wala na. You will forget everything. Nakadungog ka. Makalimtan magyud mo ang tanan. Well, tingalig na iuban mo ingog. Well, nakaanto na ba day ka dito, Vic? Wa palagi ko makaanto. Apa na mas pulong sa Dios na unsao man na nimo. Ang sampol ni ini, paminaw. Ang sampol ni ini mo tong tao nga dato og sila saro. Naghinomdom ka to. Wa na mahinomdom si Lazaro. Samtang didto si Lazaro sa sabakan ni Abraham, wa na siya mahinomdom sa tao nga dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya. Kundi napapas na yun sa iyang panumduman, ang iyang kahimtang, samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Napapas na. Apan ang taong dato, sige siyang tanaw nila Lazaro ug miingon og uy, tuwa na si Lazaro sa didto pa sa kalibutan. Didto ra gyud din taon siya sa ilawom sa lamisa, nagasigi og pamunit sa mga mumho aron iyang daginuton og pagkaon. Paminaw. Ang tao nga dato nahinumdum sa tanan. He remembered everything. Apan si Lazaro, wa na. Hayahay na. Wa na'y nahinumduman si Lazaro. Wa na. Ingon na ang atong nasayran, saysay, gipadayag sa balaang pulong sa Dios. So kung bahin gani sa witnessing o pagsaksi, mga tana ko nimo, good news ba di? O bad news? Bad news ni. Labi na kaya ang atong topic o uluhan sa atong ilisgutan, sin man. Bad news ni, right? So, ang dili magtotoo is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. O man yan, tuuhi, o man yan dawata. Ang ngan sa bugtong anak sa Diyos, wala man niya dawata. O sa may gisulti sa Roma 5:8.
Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi niini. Abisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. May puli na to. Pagkaklaro niya ng bersikulo ha. Di ba? Ipaklaro yun diha. Kung sa may gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, nagpa-display ba siya? Wala oy. Nagsulti diya, nagpakamatay siya alang kanato. Aron unsa? Aron mabayaran. Kaya di man takabayad sa atong utang. Therefore, atong balikon. Sin is not the issue in salvation. I hope na sil-sil na yun ang tinuod diya sa imong alimpatakan. Unsang tinuod nga isyo? Tubag ang atong kabubuton. Mo ka na isyo. Okay? Kaya ang pagtuo nang hinahanglan man sa atong kabubuton, our volition, apan di ka pugson kundi ka musugot. Dili, way pugsanay. Ato po niya ipatinaw ning bahin sa kabubuton, free will, later on. Now, atong i-explain kung sa may tabo sa usa ka dili magtotoo, kung siya pinagi siyang kaugalingong kabubuton, moingon og nakasabot ko. Sumutuon ako. Well, unsa may mahitabo diha kaniya kung iyang gamito ng iyang kabubuton. Ato po nang ipatinaw later on sa atong series kapag tuon sa mga doktrina. So, sublion ta atong balikon sa pag-ingon dinhi nga. In salvation, dili na isyu ang unsa? Sala. Dili na isyu. You see, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember? Naginumdong ka pa ba sa atong gipakita ni mo bahin sa maong kaimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Sabtag yun na. Walon sa mandiya ang hustisya. The justice of God judges sin. Sa layang pagkasulti, ang silot sa sala, mao ang pangayoon sa hustisya. Nga naman po ni hustisya sa Diyos, mangayo man sa silot sa sala. Nga naman. Tungod kay, ang iyang pagkamatarong perfect righteousness, nagasulti man nga ang sala, ang ayan nga pagahukman. Mao, nga ang resulta ni mao, nga ang hustisya sa Dios mao'y naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Jesucristo. Og sa dihang mibungat si Ginoong Jesucristo sa pag-ingon og tetelestai, Grigong pulong nga nagpasabot og tapos na, it is finished. Natagbaw, nabayaran ang mga sala, natagbaw ang hustisya sa Dios diha. Naanatay kay gayunan, therefore alang niini. Mao kana ang mga nagkalain-lain nga nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw. God the Father was now propitiated by the judgment of Jesus Christ on the cross. Unsa gisulti sa bersikulo 18 sa Juan, Kapitulo 3. Ang musalig kaniya dili na pagahukman sa silot. Apan ang dili musalig, hinukman na sa silot. Kaya man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. He who believes in Him is not judged, but he who does not believe has been judged already. So, ato makita kining usa ka tawo nga magagamit sa iyang kabubuton sa pagsalikway nining mao nga kaygayonan. Ana siya pagkahinukman. Na siya. He is condemned. In other words, kondinado, condemned na siyang daan. No, nga nung kondinado naman siyang daan. Nga naman. Gasiga na magkayo
Karon gasiga na ng kayo. Kaya ba ka ba? Gasiga na ka ng kayo. So, samtang ikaw magpabilin nga nagasalikway nining kaluwasan o kay gayunan nga gihatag kanimo, ang imong padulungan kayo ra gyud. One time mahimo niya na. In other words, hinukman ka na. Tuwa ka na sa kayo. So, you can see by John 3:18, believe or burn. Right? Makita mo na makita nimo diha. In short, believe or burn. Kaya nga naman, hinukman ka na manggod. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kay gayunan. You see, when you reject, you have already been judged. Meaning, tuwa ka na padung dito. Unsa may gisulti sa Juan 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Na. In other words, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Mao ni kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios, di man masuko ang Dios kay sa mangkana. Usa lang kini sa gitawag nato og anthropopathism. Anthropopathism aron makita nato unsa gyoy kahimtang. Okay? Ang hustisya sa Dios mao ang magahukom sa usa ka tawo nga dili modawat. Tungod kay ang hustisya sa Dios musulti man og kay imo magisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan wa koy laing mahimo para nimo, gawas lang sa paghukom kanimo. Na mao na. Unsa man na nato ron? Hukmi lang ko. O may kaso, mayon ka tingali. O lagi, magasulti ka ana, kay wa man ka kahibaw og asa gyud ka padung. Unsa may klaro nimong padulungan, wa ka kahibaw. Tingali mo ingon ka og magdalang ko kog irkon dito. Matabang uruyog irkon. Mao kini ang hinungdan. Nga atong makita nga dili gyud lagi isyu ang sala. Dili. Tanawa. Gasigi man lang taghisgot ini og imo na gyung natino og nasuta nga dili gyud sala ang isyu. Ang sala dili gyud mo isyu kun bahin as kaluwasan. No more. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. So, ang usa ka tawo nga mosalikway sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, mahinukma na siya. Dili tungod sa iyang mga sala. Right? Nganong nahinukma naman siya? Tungod kay iya mang gisalikway. You see? Dili kinakasala siya. Dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyu. Tutuki na. Mao nang ang isyu karon, ayaw na pag-una-una sa imong mga sala. Kay di na lagi na mo isyu. Ang isyu karon, unsa may desisyon nimo. What is your decision? Unya na maghisgot ang sala. Kay kanang sala, bad news na. Basta? Ari ta sa good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan. Unsa desisyon nimo? Kay kanagong problema sa sala, dili na kana problema. Kasabot ka? Sin is no longer a problem. Ayaw na himo ang problema. Kay kung imo himuon ang problema, nakuyog ka sa mga nagadumala ni kalibutan na karon. Gilubog niya kanang imong una-una ron. Gihimong isyu ang sala nga dili isyu, dili unta isyu ang sala. You see? Naghan man pong
nanguyog ni Satanas God karon kay gapaling lamang pud kini sila ni Satanas. May hinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duhas kamatuoran, magduha-duha na sila sa pagdawat. Kasabot ka? So, kamaingon magkini sila og daghan ba jud kog mga salang na buhat. E ngano man, murag magbalik-balik ng isyu sa salada. You see? Mo nang di ka mahilangit kundi ka musugid. Patay na. Patay na diha. Asa naman taon nini? Unya og makabuhat kag sala. Pag pinitin siya, tanawa ragunan. Pag pinitin siya kuno. Na, dili na mo ang isyo. Sala ang isyo, mo na ilang ingon. Basta ingon ana, kanunay ang hitabo. Sala ang gihimong isyo. Kasabot ka sa akong gipa tinaw nimo. And yet, in the Bible, it says, sin is not an issue anymore. Nga no? Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Iyan ang gibayaran. Bitaw na. While personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationships, personal sin is not an issue in salvation on the last judgment. Dito sa katapusang paghukom, makahimo man tagsala. Kasagaran makahimo tagsala, mao ni hinungdan. Usahay makalapas ta sa kagawasan sa ubang tao, sa katungod sa ubang tao, o tingali makapukan ta sa tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Apan dili ka na mao ang isyu lagi. Regardless kung unsa, dili ka na mo isyu kung maghisgot kita og kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Ninomdong ko ba niya na? You will be with me in paradise. Kinsa may gisultihan nanto. Ang kawatan nga dito sa kilid ni Ginoong Jesucristo samtang gipangbitay sila og gihukman na dito sa cross. Nahiingon ba si Ginoong Jesucristo o niyara pinitinsyahe sa kanang imong mga sala? Hiingon ba si Ginoong Jesucristo? Wala ba? Sa diyang hiingon ang kawatan o Ginoo, hinumdumi taon ko kung tuwa ka na sa imong gingarian. So may tubag ni Ginoong Jesucristo. Hiingon ba siya og nagandaghan magagsala kay labong bangil lansang pugkadiha sa imong cross. Mao ba ito itubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Hindi taon. Pag-ingon niya Ginoo, hinumdumi ko, unsa gitubag ni Ginoong Jesucristo. Karong adlaw magauban ka kanako dito sa paraiso. Tanawa na. Di ba klaro? Simple kayo. Nganong alubgon pa man nato. Kinilaging tao yun. Actually, ang Diyos, simple kayo. Ang tao mo hindi kasabot ka. O niyagi mong hisgutan sa pagkasimpol, di rin pa po mo to. Huwag mo yung, mau ba? Di ko mo to. Naunsa man naunsa naman na nato. Alang-alang huwag mo ingon ka, sige, magama lang tag Ginoo nga complicated. Anong ganahan maghamo? Nala. Sige, pagama na lang mo inyong Ginoo. Apan, di man na mo'y Ginoong giskutan sa Biblia. Pagka-simple ra sa gipahimutang sa Dios. Basta, yung anara. Kung yung ini kauman, okay na? O unsa pa may akong isulti, alang-alang umaingon ko og nala. Pagka pinanatog, unsa diha, dili na mao. Kaya ang pulong sa Diyos nagasulti,
kinsa tong mutuo hatagan o kinabuhing dayon, ang di mutuo na hinukman na. Alang-alang ug akong makapinana, di man mahimo. Wala na. Mao man na gisulti. Ug maghisgot punta sa mga nahitabo, mao bitaw ang sala, di gyud na mahimo. Well, namang gyud po'y ubang mga tao nga kanang uwaw magyud po og laktod na lang ingon og di ko mudawat ni Kristo kay moingog Diyos non ra ba. Moingon na sila unya ra ko mudawat kay magkasa pa man ko. Di ako muna. Ano sa man ka mo hunong pagkasa. Pero di man lagi isyo ang sala. Okay, balik ko na po nato. Apan ang himong-himoong isyo, kung imo bang himuon ka ng sala nga isyo pa, nakamo na sa Dios maghusay na. Kung mo insisteryo ka, basta yung akong gisulti nimo mao, nga ang Dios nagasulti, dili na isyo ang sala. Tanawar ko kasimple sa maayong balita sa kaluwasan. Mao ka na. That is the gospel. Ambot yun yung mga tao. Mao lagi pod na. Di na lang tamuta na kay nganuman. Ang kabubuton mang yun sa tao mo ay agdon. Di ba? Mao bitaw na. Nga atong makita nga ang hustisya sa Diyos nga mao ang nag-ali karon tali sa Diyos ug sa tao. Mao ra pod ang hustisya nga mitangtang sa maong ali o paril. Kita nimo? The justice of God that erected the barrier between God and men at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross. Pinagi sa imputation and judgment sa tanang mga sala. Kung magisugot man gani pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, nagyapon ka na ipagulagway sa pulong sa Diyos. Nga itong higayon nga si Ginoong Jesucristo, mityabaw sa pag-ingon og tapos na. Og iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kayong nga kortina dito sa templo, naggisi gini, gikan sa ibabaw ni padungan to sa ubos, from top to bottom, matod pa. Usa kanto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan, ug sa lugar sa kongregasyon. Noon sa may bot, anay pasabot. Wa na ali. Ang kongregasyon pwede nang musod dito sa balaang dapit. Gipahimutang na niya. O nang maghisgot na tag barrier o uban pang doktrina labot niini. Moingon kag asa magud ning dapita sa Bible? Naa sa Bible. Kinatibukan nga paghulagway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali o paril. Therefore, wa na'y gaali tali nato og sa Dios. Wala na. Imo na yung desisyon ng iagad. See? Just imagine. No? Wa may gaali. Unya mo ingon pa yung kag. Kanang buto mo na. Nga naman di ay maimpirno gupon. Dili ba? Ang pasabot. Ang uban ba mo ingon, mutuo na. Di ko mutuo na. Mo ingon pa dyan. Nga naman di ay maimpirno. Ila pag yung gidugangan. Apan mo ka na ang tinuod nga kahimtang karon. That's the real picture yun. The real condition. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Mabito itong atong ipaklaro ganiha. Ang hustisya sa Dios maoy magahukom
Ang mausap nga sama hustisya sa Dios mao'y maghatag sa maong kaluwasan. Nagasabot na ka? Now, tanawa ni. Look at this. Sa diha nga ang pagkamatarong sa Dios mo aprobar with the righteousness of God approves. The righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross nga nagpasabot kini og natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Dios, ang maangkon ra sa pagkamatarong sa Dios, bao ang pagkamatarong ra pud sa Dios. Kasabot ka? Unya, kitang mga tao, unsa man ning atong pagkamatarong? Mahimo ba ning atong ingnon og Dios, maing tao man ko? So ang Dios motubag nimo og mao ba? Mura maghugaw gihapon kag kanang trapuha. Ha? Naman na sa Isaias 64:6. Mao na nga kitang tao. Wa gyud tay mahimong kinaugalingon ta og adto sa Dios dili. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw. Mihatag sa pamaagi sa katagbawan. O karon, ang matag usa ka tawo nga mohimo sa pagdesisyon, sa pagdawat, masuluban kini siya pagkamatarong. He will be clothed with God's perfect righteousness. Mao na gitawag imputation of the righteousness of the Lord Jesus Christ ug sa Dios. Na diha nimo. Mao nang tungod niya na. Inigtan-aw karon sa hustisya sa Dios diha nimo. Di na makita ang imuhang kahimtang, kundi ang pagkamatarong na ni Ginoong Jesucristo. And because of that, the justice of God now executes salvation. Dili ka na hinukman. Kasabot ka. Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. Na tao pag-usap. You are now a born-again person. See how it goes? So, imo gihapong desisyon ang pagaymoon. It's your decision. Gihatag na sa Diyos ang tanan. Imo gihapong desisyon ang pagatumanon. And the love of God, as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead. Personal towards the believer. And impersonal towards the unbeliever. Mao ni ang kahimtang. Personal love of God, mao'y mihatag sa mao nga solusyon. Karon, sulbad na ang problema kung kita mo dawat niya ng mao nga solusyon. Kasabot ka? The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Grabe, no? Mauna. Akong maghisgot gani ta dinhi nga kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always the justice of God. Sa laing pagkasulti, ang atong point of contact ngadto sa Dios is always His justice. Kung kita unbeliever, butang-tanga kita unbeliever, na nang hustisya niya, mo'y mutambog na to dito kayo. Kung kita believer, kung carnal believer ka, di man kayo tambog kay believer naman ka. Apan kung carnal believer ka, ang hustisya sa Diyos mo, disiplina nimo. Kasabot ka? Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka nga, nagatuman sa protokol ng plano sa Diyos, ang iyang hustisya, mao'y mo panalangin nimo. Sabta gina. That is why it is the justice of God. So what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Unang, angay na ito magkita.
Gitapo-tapo na nato ang kaning atong mga gipagtun-an. May tungod nining mao nga mga prinsipyo. Ato na lang gitapo-tapo. Asa man tapos ang kuan ni? Human volition. Human volition and the justice of God meet at either salvation or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Ang ayon sab natong hinumduman kadtong tulo nato ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Una, salvation adjustment to the justice of God, natong gingon og satjog. Satjog is A-T-J-O-G. Salvation adjustment to the justice of God. Ikaduha, ratjog. Rebound adjustment to the justice of God. Ikatulo, matjog. Maturity adjustment to the justice of God. Nakasabot ka ba? Well, review raman eh. Ato naman nigi take up kaniya to. Apan, kung dili ka magtotoo, usan na lang imong huwaton. Kumalikon. Kung dili ka magtotoo, usan na lang imong huwaton ang katapusang paghukom. The last judgment. Ang laing nga ni ang great white throne judgment. Sabi ni siya, hukmanan sa dakong puting trono. Now, mangutana na sa ta, atong labason sa atong panumduman. Unsa man ang sala? Unsa man ang matawag nato og sala? Kinay makapatay ta og amigas, sala ba na? Okay. Mao ni mga pangutana. You see, daghang mangutana nini. Unsa may sala? What really is sin? Or what do we mean by sin? What is sin and what is not sin? Na atong susihon pinagis pagpatubag ini sa Biblia. Unsa may gisulti sa Bible may tungod og sala? Ato ni ilista. So, kung buot mong may bao o kini nga kung gibuhat na abas listahan sa mga sala, paglista mo mga sala, aron mo ingon mo, dili ni sala ning akong gihimo kay wa man is listahan. Uy, now let us look this thing up sa Bible. Okay? Ato ning abrihan karon ang Kolosas Kapitulo 3, versikulo 5. Colossians 3:5. Now, atong sugdan sa pagsusi kini diha sa versikulo 5. Versikulo 5 na yun. Busa, patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Now, unsa man yung mga yutanong butang nga naa sulod ninyo? Mao kining mga sala. Unsa may gibutang diha? Ang gibutang diha mao kining sunod. In English ni impurity, ikaduha immorality, ikatulo passion, ikaupat evil desire, ikalima greed, which amounts to idolatry. For it is because of these things, tungod niini mga butanga, that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. And in them, verse 7, and in them you also once walked when you were living in them. Sa wa pa mo mudawat, sa wa pa mo mutuo. But now you also put them all aside. Ipadapli na kay mga magtotoo naman mo. Unsa naman po'y ipadaplin? Ipadaplin ang anger, wrath, malice, slander, o abusive speech from your mouth. Verse 9. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices,
Okay. Nalista na ninyo kanang mga sala. Nalista. Akong hinahinayan aron makaapas mo. Pakighilawas, number 1. Number 2, kahugaw. Number 3, pangibog nga unod non. Number 4, dautang tinguha. Number 5, kadalo. Number 6, kasuko. Number 7, kapungot. Number 8, pagkamadinauton. Number 9, pagpasipala. Number 10, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba. O number 11, pagbinakakay. Napulo usa ka mga sala na nga gilista diha sa mao nga mga bersikulo. Okay. Balik ragod ta dito sa bersikulo 5. Verse 5. Gaingon diha og patyan ninyo. Tanawar na. Musa, patyan ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Naon sa may buto pa sa butana. Unsa man ang mga yutanong mga butang. Therefore consider the members of your earthly body as dead. Unsa man yung mga yutanong mga butang. Unsa man yung members of your earthly body. Unsa man yung gisgutan nining atong gibutang dire. Mga sala, di ba? Mga sala. So, kung naghisgot nig mga sala, unya giapil ng mga bahin sa inyong lawas. Sumala tong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas nga mao'y makapagawas og mga sala. Unsa man? Tubag? Unsa may tubag ini? Tulo ka mga pulong. 3 words. Old sin nature. Okay? Therefore, consider the old sin nature nga nas inyong lawas as dead. Unsaon pagpatay sa old sin nature? Unsaon? How do we kill the old sin nature? Kung buhi ang old sin nature, unsaon pagpatayan na niya? Unsaon man be? Tubag? Unsa may katubag nimo? Ang tubag rebound. So angay na itong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead. Meaning, ang kahigayunan nga gihatag sa Dios pinagi sa 1 John 1:9 aron sa ingon mahibalik ta gikan sa atong dunot nga kahimtang tungod sa atong pagpakasala ngadto balik sa atong pagpakigambitay o pakigsandurot ngadto sa atong Dios. Sabot ka? Now, unsa man ang primerong hisgutang sala? Immorality. Mao ni nag-una. Now, immorality. Sa original nga Griego, in the original Greek, is the Greek word porneia. Porneia. P-O-R-N-E-I-A. Porneia. And it means fornication. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now, unsa may natural kunaan manggaling unnatural. Unsa may natural nga sexual vices? Unas tanan kinigisgutan sa Bible. Nga sa Biblia. Dili ni basig mo ingon kag sex education naman taan Dili. Kininaatanan sa Bible. Okay? Una sa tanan, ang natural nga sexual nga kalihukan mao ang usa ka pagbuhat tali sa usa ka lalaki o sa usa ka babae. That is natural. Okay? Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo
Mo nagipahimutang sa pulong sa Dios. Wa ko kay ba ha? Okay? Kamuray magda sa inyong kinabuhi. Wa ko kay bawo gahisgot lang ko kung unsay gisgutan dinhi. Gahisgot ba tagbahin sa sala? Okay? So we can see here that immorality in the Word of God nga gisgutan dinhi sa Colossus 3:5 ngadto 9 based on the original Greek nga porneia. Mao kini ang buti pasabot nining mao nga kahimtang. Ang ikaduha, mao ang kahugaw. Unsa man ang kahugaw? Impurity. Ang impurity is akatarsiya. Ang akatarsiya nagkahulugan kini og impurity of mind. That is mental adultery or unnatural sexual lusts. Now, sunod, duha pa to ha. Ang sunod mao ang pasyon. Di nilang una kita kutob, no? Ato ni padayon ugma. Musayaw sipyat sa pagsunod nini. Ang sumpay nini. Dinhi kita kutob sa pasyon. Okay? Ito ni padayon ugma. Magampo ta. Amaan among langit no. Nagpasalamat kami kanimo. Ining among pagtuon sa imong mga pulong. May mo kaming gilamdagan bahin ining pagtulunan bahin sa sala. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nini nga gikinahanglan gayud namo kini sa among pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa among pagkinabuhing Kristiyanon. Bani kami sa among pagbugbuwag ni adlaw. Hindi kay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya mong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.